Ilocano. Okay. Ag sipot-sipot kayo nga roden kakabsat, taday tuyan na po tinikwesyo, ag sipot-sipot ka. Apay nga ta, tilalaki no kas asawa na. Nakasamsam ipanagayat kan pamatay na. Kanayon naragsakrik na ken rupa na. Di na ba'y gayat, kaya da you can bakit na. Nung naglabas manungato na panagdenada. Di lalaki kas na isuntay mauma. Ang lalo no mano boy puti barkada na. Ang sapul kung sa bani, babae apang ragsakan na. Ang sipot-sipot ka no ang babae ka. Ni bakit mo angot-angotan, nakaadapay pantog na. Ang sipot-sipot ka, manong norongwar ka. Ni bakit mo makasurugan na ka. Amangan nudim no amupang tartaray ang numasupot na ka. Narigatan mano, baka day tako kwang tiwakin na. Alright! And also, Helsing by Melvin Respicio. Ayan, magandang araw. MJ Maragun. Lutitawan ng nalablabesen ng 40. Idirik na nang ang suplikaban banwagan na. Ang sapulin babae akalas-las bangan na. Sa bali aputahi akikukunada. Nung nagsusarak ganiti barkada na. Adalata tay babae ti tungtungan na. Kansyawan da tay kadwa da ngawan naramit na. Kapoy kano isuna tatalo laeng ti chicks na. Ako nagadong agsipot-sipot ka nung makasipot ka. Ni bakit mo angot-angotan, nakaadapay paltog na. Agsipot-sipot ka, manong norumwar ka. Ni bakit mo baka surutan na ka. Amangan nudim to amupang tartaray ang numasupot na ka. Narigan din mano, baka day tako kwang pugiten na. Agsipot-sipot ka, numakasipot ka. Ni bakit mo palpaliiwen, nakaadapay payot na. Agsipot-sipot ka, manong norongwar ka. Ni bakit mo baka surutan na ka. Amangan nudim to amupang tartaray ang numasupot na ka. Narigatan mano, baka day tako kwang pugin na. Amangan nudim to amupang tartaray ang numasupot na ka. Narigatan mano, baka day tako kwang teputin na. Yan, matama kayo pero natapos nga dumdum niya. Iti programa nga napauluan Gayaw ni Ilocano.